So once again, may buntag sa tanan. Salamat sa mga bisita, mga kauban nato karon. So ang Dios magpanalangin sa inyo ug sa matag usanan niya karon, no? Ang Dios wala gyud sa iluhan sa panalangin sa Ginoo karong kabuntagon. Wala nga ato yung kanunay nga abli ang ato kasing-kasing para diha sa Ginoo. So dirita sa pulong sa Ginoo, atong basahon ang pulong sa Ginoo sa Juan chapter 1 verse 45 to 51. Ingon diha nga og gipangita ni Felipe si Nathanael og sa dihang nakita na niya iya kining giingnan. Nakita na namo ang tawo nga gihisgutan ni Moises diha sa kasuguan og gihisgutan usab siya sa mga propeta. Siya di ay mao si Jesus nga taga Nazaret nga anak ni Jose. Kini si Felipe mao ni una nga gitawag ni Jesus. Sa diha nga si Jesus naglakaw, nakita niya si Felipe ang gitawag nga sunod ka nako. Ug sa diha nga mingsunod siya sa Ginoo, iyang gipangita dayon si Felipe si Nathanael. Ug sa diha nga nakita niya si Nathanael, iyang giingnan siya sa iyang nakita, sa iyang eksperyensya nga nakita namo ang tawo nga gisgutan ni Moises diha sa kasuguan o gisgutan usab siya sa mga propeta. Siya di ay mao si Jesus nga taga Nazaret nga anak ni Jose. Miingon si Nathanael, aduna bay maayo gikan sa Nazaret? Sa diha nga minghisgot siya about kang Jesus, miingon din si Nathanael nga nabaday maayo diha sa Nazaret nga wala may maayuhon diha. Puro man na mga kuan diha, way ayo man na diyang dapita. Tungod kay ang Nazaret usa ka lugar nga ubos, no? Usa ka lugar nga walay maayo. Una nga miingon si Felipe nga na doon na pa diay maayo gikan sa Nazaret. So mitubag si Felipe, dali uban aron makita mo. Pero si Felipe wala gyud siya mingundang sa iyang pag-encourage, sa iyang goal nga iya yung dalaon si Nathanael. Iyang dalaon kang Jesus nga bisag miingon si Nathanael nga nabalay maayo ang Nazaret nga wa man, pero ingon si Felipe, dali uban aron makita nimo. So mao lang nga salamat sa Ginoo kay sa mga gipang-invite, salamat kay ming uban gyud mo. Salamat kay ming anhi gyud mo. Ug karong kabuntagon inyo makapalagan si Jesus. Inyo mailhan si Jesus. Nga doon ay mga Felipe, nga mga ming-invite sa inyo ha. Doon ay mga nahimong Felipe, aron nga mo encourage ninyo nga kuyog ta. Ato tag King's Chapel, ato tag Katalunan Pequeño, ato ta sa 13. Nabalay maayohon na sa 13. Nga buro ra man ako niha, wala may maayohon nga dapita. Diha pa sa may likod sa Gaisano, kapital. Lagi ka balo man ko anak, kung sa may maayo diha, ako may maayo diha. Sige na, kuyog lang para makita nimo ang maayo. Salamat sa Ginoo kay ming kuyog yun ka. Naibuhaton si Lord sa inyong pagkuyog karong kabuntagon. Sa pagkakita ni Jesus kay Nathanael nga nagpadulong kaniya, miingon siya ania ang tinuod nga Israelinhon nga wala gayud manglimbong. So karon nga kabuntagon si Jesus miingon nimo ania ra gyud, naa ra gyud. Ning anhi na yun, ang dugay na lakong gipaabot, ang dugay na lakong gipangandoy, ang dugay na lakong gitinguha sa kong kasing-kasing nga muanhi sa kuha. O karon mao na ikaw nga naa karong kabuntagon. Ikaw ang dugay na nagipaabot ni Jesus. Ikaw na ang dugay niyang gihandog nga magtinguha usab sa iyaha. Kung miingon diri, no? Ingon si Jesus nga ania ang tinuod nga Israelinhon nga wala gayud manglimbong or matinud-anon nga Israelita. Nya nangatana pa gyud si Nathanael kang Jesus nga anong nakaila ka kanako? Anong kaila man ka kanako? No? Ana siya anong kaila man kanako? At tingala si Nathanael, anong kaila may sikuan nga taga Nazaret man ni. Sa gyuday ning tawhana. So gitubag siya ni Jesus, sa wala ka patawgan ni Felipe, nakita ko na ikaw dito sa ilalong sa kahoy nga igos.
Sa wala pa dahil siya tawgan ni Felipe, nakita na siya daan ni Jesus dito sa ilalom sa kahoy sa igos o kahoy nga igira. Kay dito si Nathanael nagapasilong, nagatago, mauna ang iyang sikreto nga dapit nga siya kanang nagapaabot sa Ginoo, nga nagatuon sa mensahe sa Ginoo. Mauna nga pag-ingon diriya, busa miingon si Nathanael, magtutudlo, tinuod gayud nga ikaw ang anak sa Dios, ikaw ang hari sa Israel. Una miingon siya nga kinsa man ka, anong kaila makaskua. Pero sa diyang giingnan siya ni Jesus nga sa wala pa katawgan ni Felipe, nakit-an na taka. Muna nga sa wala pa katawgan sa nag-invite sa imuha, si Lord nagplano na daan sa imuha. Si Lord na nadaay giandam sa imuha. Mauna nga pagkahibalo ni Nathanael, pagkadungog niya sa mensahe ni Jesus, ingon dahil siya nga magtutudlo, tinuod gayud nga ikaw ang anak sa Dios, ikaw ang hari sa Israel. Nausab ang iyang sinultian. Sa Pilmero, nagduha-duha sa diha nga gisultian na siya sa iyang sekreto nga nakabalo diay si Jesus ug nakaingon siya, ikaw gyud ay ang anak sa Dios. Kay walay lain nakabalo sa akong sekreto, ang Ginoo ra. Ug ikaw mo'y nakabalo, ikaw gyud ang Ginoo. So si Lord nakabalo sa atong mga sekreto. Walay matago diha sa Ginoo. Unya miingon si Jesus kaniya, nagduo ba ikaw kanako tungod kay miingon ako kanimo nga nakita ko ikaw didto sa ilalom sa kahoy nga igos, mas labaw pa unya ni ana ang imong makita, no? Dunay daghang buhaton si Lord sa atong kinabuhi. Mga kahimulungang butang ipakita ni Lord sa atoa, ipasinati sa atoa. Ug miingon pa gyud si Jesus kaniya, sa pagkatinuod sultihan ko kamo nga moabot ang adlaw nga makita ninyo nga maabli ang langit ug makita usab ninyo ang mga anghel sa Dios nga magsaka kanao ngadto ngani kanako nga anak sa tawo. Nga sa atong pagsunod diha sa Ginoo, atong ma-eksperyensya ang milagros Ginoo, ang mga kahibulungan nga buhaton sa Ginoo sa atong kinabuhi. Nga dunay mga tao nga gamiton sa Ginoo, nga dunay mga milagro pinasahi nga buhaton si Lord, nga matingala ka, nga sukad wa pa nimo na eksperyensya, nga sa diyang musunod ka sa Ginoo, diha nimo masinati ang mga pinasahi nga mga panghitabo sa imong kinabuhi, nga mamanghak ka, maamis ka na tinuod gyud ay ang gisulti sa Ginoo, tinuod gyud ay ang mensahe sa Ginoo. Hallelujah. So karon mga igsoon, si Lord gusto niya nga pakiton yung kaniya sa iyang mga kahibulungan nga mga buhat. Aron nga mutuo ka, aron nga muingon ka nga tinuod gyud ay ka Lord. Tinuod gyud ay ka nga muluwas nako. Tinuod gyud ay ka nga muhawas nako gikan sa akong sitwasyon. Tinuod gyud ay nga ikaw ang akong gikinahanglan. So karon mga igsoon atong isgutan ang Ginoo na sayod sa imong mga sikreto. No? Si Lord na sayod sa imong mga sikreto. Si Lord kabalo siya before kanianhi karong kabuntagon, siguro mga niaging adlaw, niaging semana o niaging bulan o niaging tuig, dunay mga sikreto sa imong kinabuhi nga nakapabug-at nimo, nga nakapahasol nimo, nga nakapawalag gana nimo nga magkinabuhi or nakapawalag gana nimo nga mabuhi niining kalibutana. Siguro dunay gitaguan nimo nga sikreto nga imong gibati, sitwasyon o panghitabo sa imong kinabuhi, mga eksperyensya nga dili maayo nga imong ginatago tungod kay dili ka gusto nga mahibaw-an, kay di kaganahan sa mao nga panghitabo, tungod kay ang mao nga panghitabo mo torture sa imong nahuna, nakapasakit sa imuha, nakapahasol sa imuha, nakapawalay gana sa imuha, nga usahay moabot na lang sa imong nahuna nga moingon ka nga may pangmamatay na lang.
May pangtapuson na lang nila akong kinabuhi. May pang mundang nila ginhawa para impas tanan. No? Sahay mo abot na diha ang atong hunahuna o pagbati tungod sa mga gitaguan nato nga mga sekreto. Apan karong kabuntagon igsuon, ipaghigawas ka ni Lord ni ana. Dunay buhaton si Lord sa imong kinabuhi. Natural sa tao nga dunay mga sekreto, pero dili ka na rason para mupuyo ka ana o magpabilin na lang pud ka diha. Natural nga ang tao na magbiyo mga sekreto. Nay sekreto sa unahuna, nay sekreto sa mga panghitabo, nay sekreto sa sitwasyon, nay sekreto sa tanang bahin sa kinabuhi. Kitang tanan dunay mga kanang giingon nga sekreto. Pero kung kana nga sekreto nakapabug-at nimo, nakapahasol nimo, nakapawalay gana nimo nga mabuhi ini kalibutan, umutuos Ginoo, nga wala kay gana nga mutuos Ginoo, musalig sa Ginoo tungod sa imong gitaguan nga sekreto nga dili maayo. Pero dili ka na rason igsuon para mupuyo ka na. Dili na rason para magpabilin ka na nga sekreto. Kung dili na makaayo nimo, biya diha. Ayaw magpabilin diha. Kay kung magpabilin ka diha, dili maayo ang padulngan sa imong kinabuhi. Gusto ni Lord nga hawason ka diha. Gusto ni Lord nga ipahigawas ka diha. Gusto ni Lord nga makaingon ka sa imong kaugalingon nga nindot man ning kinabuhi. Karon na nako na eksperyensya nga nindot diay ang kinabuhi. Ganahan na ka mumata pagkabuntag. Ganahan na ka nga muadto sa imong mga higala tungod kay ang imong kinabuhi naa naman diha sa Ginoo. Imo namang nasayran ang purpose ni Lord sa imong kinabuhi. Mao na nga kana nga mga sekreto igsuon. So dunay buhaton si Lord nga ikaw iyang ipahigawas. So ayaw pabilin diha samtang may panahon pa. So kinahanglan na muhawa gyud ta niya ang mga sekreto. Mga sekreto nga dili maayo, kinahanglan nga kita magpabilin diha. Ayaw tuguti nga magapos ka diha. Ayaw tuguti nga tungod ana nga sekreto magapos ka. Nga dili na ka makahimo, nga wala na kay kagawasan. Dunay istorya sa duha ka magsuon, ang magulang ug ang manghod nga pagkasayo sa buntag kay kining magulang hilig man kayo pintik, no? Kanang pintik kailan mo pintik pagyapon na diri, no? Kanang pintik tirador. So tirador ang tawag sa diri, kanang pangpintik og langgam. So ang magulang hilig kayo tirador o pintik. Nya kay nagpintik-pintik man siya katong lata, yang gi-practice-practicean ba siguro. Ito siya mag-pulis siguro pagkadako, unang sige siya pintik. Pagpintik niya kay naigo man niya ang pato. Na ulo, patay ang pato. Unya kay nakit-an man sa manghod, ang laka, ang pato ni Papa, patay. Taan yung guys, sumbong ta ka. Anak magulang, ay sapa ba? Usa man ba? Uy, mura ka digsoon. Ay na, yung gipintik, sumpong ta ka ni Papa. Patay yung garon. Pintik mo dyan mo kang Papa. Ay, nagsapa ba? Hadlong na siya. Mauto nga, marumaro ko ng igsoon, nga manghod, sige, para dita kayo sumbong. So, sunda ang akong isulti ha. So, sa una, ako may tiguga sa plato. Karon, ikaw may tiguga sa plato ha. Sumasagot, o sige, ay sapa ako'y nakapintik sa pato, o lagi. Wala, hugason na, gisugo ang manghod. O, hugasi ang plato na. Ingon din manghod, ingon din magulang, ako ra na ba? Tingala ang mama o papa nga. Buutan naman itong magulang. Asiya ang hugas. O, silhingi na itong pagkakuan na. Ang manghod na pong giingnan. Ingon na pong magulang, ako ra na ba? Saan mo yung isa nga murag iyahan naman ito ng trabaho. Hangtod kagikapoy na yun siya.
Pagka ugma na po, kapoy na siya na po'y pa ugason, ugason ba? Kay na may birthday, so dagang ugason. So sama sa birthday kahapon, no? Perting lami, ah. Dito, no? So dagang ugason. So reklamo na ang magulang. Naghalang yung ugason, uy, ikaw na po'y hugas. Asya, ang pato. Sige, ako na lang, diyan ka. Pagana, ito lang po, pagana nga, dong, magpalit dito sa palengke yung kuwan ka, kanang may ditong bugas, kay barato dito ah. Si kuwan lang pa, itong manghod lang sugo ah. Anang manghod, ang pato. Sige, ako lang pa. So wala din siya kagawasan. Musunod na lang din siya perminti, kung di naa siya sikreto. Hangtod nga wala na din siya nakaantos. Huwag ang iyang papa nakamatikod na po, marag lahi na din akong anak. So mo nga tawag siya doon sa magyud. Sulti ko sa imong nganong ingon ana magkabrag lahi naman ang imong gibuhat karon. Kuan man gud pa. Ang pato ka. Ako'y nakapataya to, ako napitikan. So ana yung papa nga mao ba? Kung pira na kabalo magkwato kita mangko. Nga imong gipintik tong pato. Nagulat naman ko nga mangayo kag pasaylo. Gulat naman ko nga muduol ka sa tuwa. No? So usahay ingon ana, ang atong sikreto mo'y mo pagapos kanato. Mao'y rason nga dili ta maka-enjoy sa atong kinabuhi. Mao'y rason nga dili ta makapadayon. Mao'y rason nga dili ta makahimo sa kanang gusto ni Lord para sa tuwa tungod sa mga sikreto. Pero sultian ta kay suon si Lord kabalo na anay daan. Kabalo na siya sa pato, sa imong sikreto, no? Kabalo na siya sa imong gitaguan. O kana mo'y gusto ni Lord nga imong isurrender sa iyaha. Na kanang pato adubuhon na kay lamig kanang kaunon, no? So kanang mga sikreto gusto ni Lord nga iyan gusto ni Lord nga ato lang isurrender sa iyaha. Di ta magpabilin dihaa. Dunay good news si Lord para sa imong mga sikreto. Kini mo nindot kay good news. So ingon diha nga kung kana imong itubyan o isalig kaniya, mahimong mamaayo gayud ang imong kinabuhi. So naa day maayo. So dunay good news sa tuwa karon igsoon. Unsa man ang imong sekreto, unsa man ang nakapabug-at nimo, unsa man ang nakapagapos nimo, unsa man ang nakapahasol kanimo, dunay good news nga kung kana imong itugyan nga bisalig sa Ginoo, mahimong mamaayo ang imong kinabuhi. Amen. Yes, Lord. Kung gusto ka nga mahimong mamaayo ang imong kinabuhi, itugyan ug isalig na sa Ginoo igsoon. Kung sigurado nga mag-enjoy ka, nga di ka magduha-duha, nga di ka maalanganin sa imong pagkinabuhi sa matag adlaw tungod kay ikaw minsan umingtuo man diha sa Ginoo. Mga gustong buhaton ni Lord sa imong mga sekreto. Si Lord gusto kaayo nga mamuhat sa atong mga sekreto. Gusto niya nga kining atong sekreto dili ni mahimong babag, dili ni mahimong rason nga kita kanang dili makasunod sa Ginoo. Dili gusto si Lord ana. Mao na nga gusto niya nga doon na siya buhaton sa imong sekreto karon. Siguro karang imong sekreto dugay na kaayo. Unsa man ang klase nga mga sekreto? Sekreto para sa pamilya, sekreto sa imong gibati o kanang sa relasyon o unsa man nga mga sekreto nga mga panghitabo sa kinabuhi. So kana siya gusto si Lord nga mamuhat ni ana. Yo usahay natay mga sekreto no nga karang parang sekreto sa relasyon nga dunay mga sekreto nga relasyon or uyab. Na usahay uyab nga kanang ang inyong relasyon murag password nga ikaw ray nakabalo nga uyab mo pero siya wala kabalo, no? Nga mga ingana sekreto nga ikaw ray nakabalo. So dahil mga sekreto nga imong ginatago-tago, unya nakapahasol na inon nimo, nakapabug-at na inon nimo, nakapalaay na inon sa imong kinabuhi, o karon si Lord mamuhat nga na sa imong kinabuhi. Andam na makaigsuon nga si Lord mamuhat sa imong mga sekreto. So itugyan o isalig lang na diha kaniya. Una igsuon iyang ibutyag aron ikaw mahibalo. Kuyaw no?
Ibutyag ni Lord ang imong sekreto para ikaw mahibalo nga kabalo makadaan sa imong sekreto, pero ibutyag pagyud na sa Ginoo. Iyang i-expose aron nga makabalo ka nga wala gayoy matago diha sa Ginoo. Nga makabalo ka nga diha sa Ginoo walay masekreto. Nga makabalo ka nga diha sa Ginoo ang tanan klaro kaayo sa iyaha. Nga ang tanan kanang HD 4K klaro kaayo ang mga panghitabo sa imong kinabuhi. Walay matago, walay sekreto, tanan detalyado, klaro kaayo sa Ginoo. Wala tay maikalimot sa Ginoo. Mao na nga karong kabuntagon gusto niya nga iya na lang ibutyag para mapagawas na kadiha. Para nga doon na kay kagawasan nga musunod sa Ginoo. Doon na kay kanang kalipay nga tinuod diha sa pagsunod sa Ginoo. Nga makaingon ka sa imong kaugalingon nga Lord, wala man gyud ay matago sa imuha. So nganong ako pa maning taguan. Ako na ning isurrender sa imuha. Ako na ning isalig sa imuha. Lord, tangtangan ni ipahigawas ko niini. Kung si Lord maunay iyang plano sa imong sekreto karong kabuntagon. Nga iya nang tangtangon sa imong kinabuhi. Mao na nga iya nang ibutyag pinaagi sa iyang mga pulong aron nga ikaw makabaton og tinuod nga kagawasan. Kay walay matago sa Ginoo igsoon. Tanan klaro kaayo. Ang pulong sa Ginoo mo ni mo expose sa atoa kung unsa ang mga nakatago sa atong sulod. Kung unsa ang na sa atong sulod. Mo na nga importante kayo nga mabag-o ang naa sa atong sulod. Ang mga nakatago dinhaa. Kinahanglan nga mabag-o na siya. Kinahanglan nga ato nang isalig sa Ginoo. Kinahanglan nga ato nang itugyan sa Ginoo. Kaya ang Ginoo dili makapamuhat kung kita dili motugyan diha kaniya. Ang ipangandoy ni Lord sa imuha karong tagon nga ikaw mopaubos niya. Nga ikaw musalig niya. Nga ikaw makaila niya. Nga wala gid ay matago diha sa Ginoo. Nga diha sa Ginoo klaro kaayo ang tanan. Klaro kaayo walay buling o mansa nga dili makita sa Ginoo. Bisan pagtuldok makita na sa Ginoo. Bisan pagtalsik ra na siya, bisan pagbisik ra na siya, klaro kay na sa Ginoo. Mao na nga diha sa Ginoo surrender na lang kita. Ingnan mo katapat surrender na gyud igsoon. No? Morayon nga Jigo surrender na, no, kay gipalimutan na kanamin, no? Surrender na lang gyud nato ang tanan diha sa Ginoo. Ikaduha nga gusto ni Lord nga buhaton sa imong sekreto, iyang isulti ang mga sekreto para sa imong sekreto. Murag libog, no? Iyang isulti ang mga sekreto para sa imong sekreto. Murag magtang-twist yan, no? Isulti ni Lord ang mga sekreto para nga ikaw mapahigawas sa imong sekreto. Isulti ni Lord ang sekreto para nga ikaw mutuo ug musalig sa Ginoo. Isulti ni Lord ang mga pamaagi, ang instruction aron nga ikaw dili magapos sa imong mga dili maayo nga mga sekreto. Gusto ni Lord nga iyang ipanayag diha nimo ang iyang gusto nga imong buhaton, nga ang sekreto sa kagawasan mao ang pagsalig pagkamatinud-anon diha sa Ginoo. Ingon si Jesus nga ni aragyod naa na gyud ang Israelinhon nga matinud-anon. Gusto ni Lord nga kita mahimong matinud-anon. Ang sekreto para makagawas ta sa atong mga daotang sekreto, mahimo tang matinud-anon diha sa Ginoo. Mahimo tang musalig sa Ginoo. Mahimo tang nga mopaubos Ginoo. Musunod ta sa proseso sa Ginoo aron nga ang mga daotang sekreto nga atong gitaguan dili na
makagunit sa imuha. Dili na makapugong sa imuha. Dili na makababag sa imong pagsunod sa Ginoo. Dili na makababag sa panalangin sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kaya usa sa makababag sa panalangin sa Ginoo mao ang mga dili maayo nga mga sikreto. Mao na nga gitudloan ta sa Ginoo sa iyang mga sikreto nga atong buhaton para nga dili ta magapos sa mga daotan nato nga mga sikreto. Ang pamaagi nga mao nga kita magmapausanon, magmatinud-anon diha sa Ginoo. Nga kita mosunod ta sa proseso sa Ginoo. Nga ikaw makabaton og pagtuo og pagsalig sa Ginoo. Mga proseso, mga pagsunod sa Ginoo nga tinud-anay. Nga gusto ni Lord nga mosunod ta sa iyaha nga tinud-anay. Mo nay sikreto aron nga ang mga sikreto nato kaniadto nga dili maayo, dili na makagunit sa atoa. Dili na maka-distract sa atoa. Dili na maka-torture sa atong una-una. Dili na maka kanang unsay tawag gani kining dili na makatulisok nimo ang imong mga daotang sikreto tungod kay ipahigawas na ka sa Ginoo. Gusto ni Lord nga ipahigawas ka niya na aron nga ikaw makatuman, makasunod niya. Mahimo kang matinud-anon. Kay pinaagi sa imong pagsulti diha sa Ginoo, pinaagi sa imong pagsugid sa Ginoo sa tanan nga imong sekreto, ang imong pagkamatinud-anon makita igsuon. Sa John chapter 4 makita nato diha nga dunay usa ka Samarianhon nga babayi nga nakikistorya kang Jesus. Sa diha nga giingnan siya ni Jesus nga tawga ang imong bana. Ingon ang babae nga wala man koy bana. Tinuod wala kay bana. Pero doon na kay 5 ka lalaki nga kauban or na karelasyon. Pero dili nimo sila bana. So ingon si Jesus, tinuod ang imong gisulti. Gusto ni Lord nga mahimo tang matinud-anon niya. Unsa man ang imong sekreto, unsa man ang mga dili maayo nga imong nabuhat, gusto ni Lord nga mahimo tang matinud-anon. Nga Lord, tinuod na kabuhat ko ani. Lord, tinuod na sikyat ko. Lord, tinuod nga grabe ang akong kasuko sa akong igsuon, sa akong mama, sa akong papa, o kang kinsa man. Isulti na sa Ginoo. Kay iya kang ipahigawas niya. Gusto ni Lord karong kabuntagon ug mga matinud-anon. Gusto ni Lord nga iya kang ipahigawas sa imong kagahapon. Gusto ni Lord nga iya kang ipahigawas sa mga hunahuna, sa mga pagbati nga mo torture sa imuha. Gusto ni Lord nga iya kang ipahigawas ni ana. Gusto ni Lord nga makita nimo ang giandam ni Lord sa unahan. Gusto ni Lord nga motutok ka sa iyaha, musunod ka sa iyaha. Ug ang maayo nga buhaton mao nga kita mahimong magmatinud-anon diha sa Ginoo. Kay sa atong pagkamatinud-anon ang Ginoo mo pahigawas nato gikan ni anang mga daotan nga sekreto o sekreto nga mga sala nga atong ginataguan. Kaya ang sekreto pwede nimo pahigawas nimo kung imong isurrender sa Ginoo. Pwede ka ipahigawas niya na sa Ginoo. Pero kung imong taguan makahimo ni kadautan. Si Akan sa diha nga iyang gitaguan, doon na siya sekreto nga gitaguan, iyang gitaguan ang mga butang nga ipalaglag sa Ginoo. Tungod kay iya man gitaguan dito sa iyang tolda ang nahitabo ang Israel na pildi sa gira. Kung sa diha nga napildi sa gira, tungod kay ang hinungdan si Akan gitaguan niya, doon na siya sekreto iyang gitaguan ang mga butang nga ipalaglag sa Ginoo. Natintal siya sa mga butang. Pagtanaw niya, duta, dili ako ni taguan. Ganahan kay ko ani ba ako ni taguan. Tungod sa iyang pagtago ug wala niya gisulti, ang resulta nangamatay ang mga Israelita nga mingadto sa gira. Daghan nga damay. Ug tungod kay wala siya mingsulti sa iyang sekreto, nagpagahin siya sa iyang kaugalingon, gibulgar sa Ginoo, gi-expose sa Ginoo.
ug hangtod nga misulti siya tinuod naa gyud akong gitaguan, pero ulahi na ang tanan. Gihukman sa Ginoo tungod sa imong gibuhat, daghan ang nangaangin, napildi ta sa gira, daghang mga sundalo nga nangamatay, ug karon dawata ang hukom para nimo. Si Akan ug ang tanan nga iyaha gibato, gisunog ug namatay. Ang mga daotang sekreto, mga daotang nga atong taguan, mo resulta gyud ng dili maayo. Mao na nga atong siguraduhon nga ang tanan nga atong gitaguan sa atong sulod, ato nang isurrender sa Ginoo samtang di paulahi ang tanan. Samtang nga dili pa mahitabo ang sama nga nahitabo kaakan. Si Haring David naapoy sikreto nga gitaguan. Ang asawa sa iyang sundalo, iyang giasawa, iyang giukoy. Kay samtang nga nakigira ang bana sa ni Batsiba, si Batsiba iya pong gira, no? Iyang kuha, iyang gidala sa iyang palasyo, iyang gipapuyo ditoa. Ug tungod sa iyang sekreto, daghan ang nadamay. Iyang gipapatay si Urias, ang bana ni Batsiba. Gipapatay ni King David kay para nga walay babag, kay para nga maiyaha si Batsiba. Abiniyag okay na, pero ang Ginoo wala niya gipasagdan ang gibuhat nga sala ni David. Iyang gipadala ang iyang propeta nga si Nathan. Gisultihan siya, pinaagi sa istorya nga dunay usa ka dato ug dunay usa ka pobre. Ang dato daghan kaayo karniro, naatanan sa iyaha. Ug ang usa ka pobre, usa ra gyud ang nasa iyaha, usa lang ka karniro. Pero sa diha nga niabot, dunay bisita ang dato, ang iyang gibuhat, iya pa gyud gipakuha ang karniro sa pobre. Mao'y giihaw, wala na lang gyud siya nagkuha og iyaha, daghan man ta iyaha. Pagkadungog ni David sa istorya, ana siya nga dili na pwede. Dapat mamatay ng ingana nga klase nga tao. Giingnan siya sa lagad sa Ginoo, ikaw na. Mao na ang imong gibuhat. Ug si David nasyak siya sa gisulti sa lagad sa Ginoo. Ako di ay na. Ang asawa sa imong sundalo imong pagyubi-angkon. Nga daghan naman ta kag asawa. Giingnan siya sa Ginoo nga gihatag man ako nimo ang tanan. Ug hatagan pa kag dugang kung gusto nimo. Pero nganong imo man kung gisupak, nganong imo man gidisobey ang akong pulong. Ug tungod sa imong gibuhat, dunay dili maayo nga resulta. Si David gipasaylo sa Ginoo, pero ang anak nga gibuntis ni Batsiba namatay. Ug naay mga dili maayo nga panghitabo sa ilang nasod tungod sa sala, tungod sa gitaguan nga sala. Ug dili gusto si Lord nga maunay mahitabo sa atoa. Dili na gusto si Lord nga maunay mahitabo sa imuha. Mao na nga gusto niya nga imong isugid kung unsa man na ang mga sekreto nga mga nakapabukat nimo. Ug si Lord karon kabuntagon iya kang sultihan. Ug gani iya na kang gisultihan karon nga magmatinud-anon ka sa iyahan. Nga mosalig ka sa iyahan. Si Lord kasaligan kayo. Kasaligan siya nga imong sultihan kung unsa man na ang imong gitaguan. Kasaligan si Lord sa tanan nga imong isulti sa iyahan. Kay gipangga kaniya. Kay wala say laing tinguha sa imong kinabuhi kundi lunlon kaayuhan. Gusto niya nga imong mabatunan ang tinuod nga kagawasan. Busa karon himua nga ang imong kasing-kasing abli diha sa Ginoo. Ngayon pa sa pulong sa Ginoo ngayo himua nga pagahia ang imong kasing-kasing kundi himua nga magmasinungkanon diha sa Ginoo. Kay karong adlaw espesyal ning adlaw para sa imuha. Gusto ka ipahigawas ni Lord. Gusto ka hatagan ni Lord og tinuod nga kalipay, kalinaw ug katagpawan. Gusto ni Lord nga imong mabatunan ang tinuod nga kinabuhi diha sa Ginoo.
Ikatulo mga igsoon, himuon niya kining usa ka dako nga testimonyo. Nga kanang imong sekreto, kung imo nang isurrender sa Ginoo, kung imo nang isalig sa Ginoo, mahimo ng dako nga testimonyo. Nga usbon sa Ginoo ang istorya sa imong kinabuhi. Nga kung kaniadto ang imong kinabuhi, di ka ganahan nga hisgutan ang imong kinabuhi, di ka ganahan nga hisgutan ang imong kaagi tungod kay dili maayo. Pero diha nga imong gisalig ang tanan sa Ginoo, sa diha nga surrender ka sa Ginoo, ang imong kinabuhi usbon sa Ginoo. Ang istorya sa imong kinabuhi usbon sa Ginoo. Nga ang mga tao nga makadungog sa istorya sa imong kinabuhi mapadalanginan. Nga kung kaniadto di ka ganahan sa imong kinabuhi, kay grabe ka daotan, barumbado kay ka, maldita kay ka, badlungon kay ka sa inyong pamilya, tikasan kay ka, daotan kay ka, bisyoso kay ka, di ka ganahan sa imong mga nahimo. Pero sa diha nga naa ka sa Ginoo, ug usbon sa Ginoo ang imong kinabuhi, ang istorya sa imong kinabuhi, ang imong mga kaagi mahimo ng dako nga testimony. Nga kaniadto ang imong kinabuhi pertingil ara, ug sa diha nga naa ka dia sa Ginoo, pertinan linduta. Sa una nga akong kinabuhi, di man ko ganahan. Grabe kadautan. Di ko magsaba nga tigbaligya na kong drugs. Kaya kung magsaba ko, dakpan ko. Preso ko, no? Muna nga, ingunana ang akong kinabuhi kanadto. Bisag unsa na lang, pagpangilan, akong buhaton, para makakwarta. Akong ilaron, akong igsuon nga, kinahanglan, padalaan ko nimo, di ko nimo padalaan, bagsak ko, sayang ang imong pagpa-eskwela sa kuha. Ang akong igsuon po nga nailan, dali-dali po padala, o pagulak, magpadala na ko. Pagpadala, asa ko dito, dito ra sa mga nightclub, dito ra sa mga bisyo, dito ra sa mga dili maayo, mga dapit. Nga abis akong igsuon nga nag-field trip ko, field trip pa na akong ingon, nga sa Cebu, para dako o budget. Kaya umingon ra ko nga sa Surigao ra, barato ra, gamay ra budget man ang layo, kay para dako budget. Nuna na ang kinabuhi sa una. Kung sa diha nga na akong gisurrender sa Ginoo ang tanan akong sekreto, ang tanan nga nakapabug-at sa kuha, si Lord nag-usab sa akong kinabuhi. Kung mausab ang inyong mga kinabuhi, himuon na sa Ginoo nga maayo nga testimony. Nga daghang mga tao nga ma-bless sa inyong kinabuhi. Daghang mga tao nga down na kaayo, pero tungod sa imong testimony, na-encourage sila. Na-encourage sila nga muduol sa Ginoo. Na-encourage sila nga alagad sa Ginoo. Na-encourage sila nga musunod sa Ginoo. Nga usahay wala sila gana sa ilang kinabuhi, pero tungod kay nakita nila ang imong kinabuhi, nadungog nila ang istorya sa imong kinabuhi, nagkaroon silang paglaom. Nagkaroon silang kadasig ng mga lagad pukos Ginoo. Wala na imposible sa Ginoo. Kini dautan man kay ni. Kabalo jud ko ani ba? Kasi linga namon ni. Pero karon nakita gyud nako ang dako nga kausaban sa iyang kinabuhi. Kung nausab siya, kung giusab siya sa Ginoo, pwede magkuusbon sa Ginoo. Kung mauna ang buhaton niya sa iyong kinabuhi. Usbon nimo, usbon sa Ginoo ang istorya sa imong kinabuhi. Nga ang tanang ngilad nga sugilanon sa imong kinabuhi natapos na. Mga bagong istorya sa imong kinabuhi maoy sugdan sa Ginoo sa imuha. Nga ang imong mga anak pag-abot sa panahon maamis sila. Mutuo pod sila sa Ginoo, musalig sila sa Ginoo. Lapa, ingana day ka sa una pa. Ma, ingana day ka sa una. Grabe nimo kaagi no. Salamat sa Ginoo no kay kuanjud pa. Kuanjud ka pasagdi sa Ginoo. Muna nga kami, musalig po mi sa Ginoo ma. Musalig po mi sa Ginoo pa. So ang imong mga anak, ma-bless sila tungod sa bag-ong istorya sa imong kinabuhi. Usbon ni Lord ang istorya sa imong kinabuhi. Ang mga tao, mangandoy na usab, nga mo surrender sila sa Ginoo sa ilang mga sikreto. Nga ilang isalig ang tanan diha sa Ginoo. Ang mga tao, mangandoy usab
nga musulti sa ilang mga sekreto diha sa kinabuhi, diha sa Ginoo. Nga kita mosunod kaniya nga tinud-anay uban ang pagtuo pagsalig. Nga kita mosunod lang kita sa Ginoo. Musalig lang kita sa Ginoo. Salig ka sa proseso. Nga tanaw ni murag kaya ba kanin ako? Salig lang sa Ginoo. Makaya na nimo tungod kay naa si Lord mag-uban nimo. Bag-uhon ni Lord ang imong kinabuhi. Bag-uhon ni Lord ang sitwasyon sa imong kinabuhi. Bag-uhon ni Lord ang istorya sa imong kinabuhi. Nga ang tanan atong isugid sa Ginoo. Ug ang Ginoo magagamit og mga tawo aron kita makahimo sa pagsulti ug kita matabangan sa atong pagkinabuhi. Si Lord dunay mga tawo nga iyang gamiton para motabang nimo sa imong pagkinabuhi. Nga motabang nimo, mo encourage nimo nga mosunod sa Ginoo, mopadayon sa Ginoo. Nga kanang nag-invite sa imuha, maunay tawo nga gigamit sa Ginoo para motabang nimo, mo encourage nimo nga salig lang sa Ginoo bay. Salig lang sa Ginoo sis. Dili ay kanya pasagdan. Ako makaprove yung ko ana nga wala gyud ko pasagdi sa Ginoo ug di ko kapasagdan sa Ginoo. Nga kanang mga tawo ay gamit sa Ginoo sa imuha, pasalamatin sa Ginoo. Kay mao na ilang gamiton para nga matabangan ka, para nga makasabot ka sa plano katuyuan sa Ginoo sa imong kinabuhi. Nga kanang tawo nga naningkamot sa pag-encourage nimo nga bisan kapila na nimo gibalibaran pero wala gyud ning give up nga murag si Felipe nga bisan giistoryahan nang Nathaniel nga nabaday maayo sa Nazaret pero wa gyud ning give up ug hangtod nga mingkuyog ka, hangtod nga imong nadungog ang mensahe sa Ginoo nga ikaw iyang gihigugma, nga ikaw iyang ipahigawas gikan ni ana nga mga daotan nga mga sekreto nga nakapagapos nimo. Pasalamati na igsuon kay kanang tao nga gigamit sa Ginoo sa imong kinabuhi dili na aksidente, kundi plano na sa Ginoo sa imong kinabuhi aron nga ikaw matabangan sa pagkinabuhi, aron nga ikaw matabangan diha sa pagsunod sa Ginoo. Gusto sa Ginoo nga iyang tapuson karon ang imong mga dili maayo nga mga sekreto o sala. Gusto na ni Lord nga iyan ang tapuson karon. Gusto ni Lord nga inigawas nimo nining dapita, tinuod na kang gawas nun. Nga dili nakagapos sa imong kagahapon, nga dili nakagapos sa mga daotan nga mga panghitabo sa imong kagahapon. Gusto ni Lord nga iya kang ipahigawas niya na kana nga mga sekreto o mga sala nga nakatago diha sa imong sulod. O gusto sa Ginoo nga ikaw makabaton og nindot og maayo nga sekreto. Mao ang sekretong dapit nga diin ikaw ra ug ang Ginoo ang mag-istorya. Gusto ni Lord nga doon na kay sekretong dapit nga before ka mo at magkinabuhi before ka nga manikay sikay o manginabuhi, unaha ang imong sekretong dapit diin nga ikaw ug ang Ginoo kamurang duha ang mag-istorya. Nga ditong dapita dito nimo isulti sa Ginoo ang tanan. Lord, tabangi ko. Lord, gikapoy ko. Lord, kanang dili na ko ni kaya Ginoo, tabangi ko Ginoo. Lord, giyahi ko. Lord, tudluin ko. Lord, gusto ko ani Ginoo. Tabangi ko Ginoo nga kini kanang may tabo sa akong kinabuhi. Tabangi ko Ginoo nga mahimong successful ang tanan. Lord, tabangi ko nga mahimo kong magmabungahon karong adlaw. Diha sa imong sekretong dapit, sa imong kwarto o sa dapit nga mingaw nga ikaw ra ang Ginoo ang mag-istorya. Hinanglan nga doon na kay sekretong dapit nga ikaw lang ang Ginoo. Ditoa imong isulti ang tanan sa Ginoo. Ditoa imong i-open ang tanan. Tanan imong gibati, kabugaton, kalipay, kaguol, kabalaka, unsa man nga mga desire sa imong kasing-kasing, isulti na tanan diha sa Ginoo.
Ug si Lord mo istorya sa imuha kung unsa ang imong buhaton. Ug si Lord mo istorya sa imuha sa iyang mga plano, sa iyang mga saad sa imong kinabuhi. Sikretong dapit importante kayo. Nga ikaw o ang Ginoo kamurang duha mag-istorya. Ug balik ta sa katong mga tao nga gamiton sa Ginoo, kanang tao nga nakunik sa imong kinabuhi, kanang imong leader, kanang imong mentor, pasalamatin ang sa Ginoo. Kay maunay mo tabang nimo aron nga mutubo ka diyan sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Kung naa kay mga problema, kabung-aton o sekreto, isulti na sa imong leader, sa imong mentor, o kay pastor, aron nga ikaw matabangan. Ang imong leader, mutabang na nimo. Ang imong mentor, mutabang na nimo. Aron nga ikaw mapahigawas ni ana nga mga sitwasyon, ni ana nga mga problema. Kung naa kay problema, duol sa imong leader, duol sa mua, kay pastora, sa kuha, sa mga tao nga gigamit sa Ginoo para nga mutudlo nimo, para matabangan ka sa mga pag-ampo, para nga matabangan ka kung unsay imong buhaton. Kung naa kay mga problema, ayaw kadtong gawas, kundili sa tao nga dunay tinuod nga relasyon kang Jesus. Kung naa kay problema, kung naa kay mga sekreto, na kay mga kabug-aton, ayaw na isulti dito sa gawas. Kaya kung adto kang gawas, lahi ang gihatag sa imuha dito bera na. Isara na ka botilya bay, gamay ra na problemahan na. Siyatra na to na. Ay tama, problema ka, kuyog ta. Nami adtuan unya, nya gabi. Adto ta dito kay jamming kay dito ba? Sakto kayo, grabe sakto atong tama dito ba? Ayos kay jam-jam dito bay. Ayos rin kayo. No? Pag sa gawas mo na isulti mong problema, imong mga sekreto, mao gyud imong madungog dito Ay, dali ra na. Ingana bin tungod kay ingana ang pud ang akong ginahimo sa una. Nakoy mga barkada ngayon ana, sa problema man tao diay isa ka stake ko. Kana may kinahanglan ana. Adto dito sa imong kwarto. Pag hit-hit dito, kung kulangan pa ka balik diri Muna ana, ang akong ginahimo kaniadto. Ang solusyon sa problema, marijuana. Muna ana, ang akong ginahatag sa ila. Sa problema, magkaana ko diya. Di ko mahutag marijuana sa una. Mauna ang mga barkada nako, di yun bubulag sa kuha. Kay naa sa kuha ang solusyon sa ilang problema. Para nga matama, mahay sila, doon sila sa kuha. Muna nga kung nakakay problema, ayaw adto gawas. Adto sa mga tao nga dunay tinuod nga relasyon kang Jesus. Kay dili bisyo ang isulti nimo sa imuha anak, kundi pulong sa Ginoo. Tinuod nga solusyon, tinuod nga kagawasan, tinuod nga katagbawan, tinuod nga kalipay ang imong mabatunan kung imong isulti ang imong mga problema ngadto sa mga tao nga dunay relasyon sa Ginoo. Ang imong leader, sultihin sa problema, kaya andam na maminaw sa imuha. Ang imong mentor, sultihin, narami diri andam mi maminaw sa inyuha. Sa mga problema, mga kabug-aton, ato ng tabangan, iduol diha sa Ginoo. Dili kay tabangan atong samot, no? Sa gawas kay tabangan man nagsamot, samutan na yung problema. Imbis gamay ra problema, ning adto ka dito pagkaugma ang resulta, tuwa na sa Dios, nadakpan na samot ug kadako ang problema. Pero salamat sa Ginoo kay ang imong problema imong gidala sa Ginoo karon kabuntagon. Salamat sa Ginoo kay ikaw na karon. Ug mao na ang sakto
nga solusyon. Mao na ang sakto nga tikang aron nga ikaw makabaton og tinuod nga kagawasan. Tinuod nga kalipay, tinuod nga katagbawan ang gusto ni Lord para nimo. Manindog ta mga igsoon. Hallelujah. Thank you, Jesus.